Mayong adlaw sa tanan. Uban ni ako ninyo sa pagbasa nining basahon sa mga salmo. Paningkamutan nato nga mahuman ang tibuok chapter sa salmo. Aron daghan nga makaigsunan nato ang makadungog sa pulong sa Ginoo. Ari kita magsugod sa unang basahon. Ang matuod nga bulahan. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga daotan, o musunod sa gibuhat sa mga makasasala, o makig-abin kanila nga wala moila sa Dios. Mo'y iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Ug nagtuon siya niini adlaw ug gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa, ug mamunga sa timbunga. Og ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson, apan dili sama sa niini ang mga daotan. Sila daw uhot nga mapadpad inig huros sa hangin. Ang mga daotan silutan gayon sa Dios, ug dili itipon sa mga matarong. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong, apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Amen.